patatas guys, katong ibutang sa kuan. Kaldereta nga bukog. Magkaldereta mi. O grapes. Ribs lang ang malakas. Lamig mo ng bukog, ikaldereta. Kaysa unod. Lamian mi ba? Lamian, sigmi kay barato. Maka-afford rami. Naara ang carrots ug ang patatas. Atong lamas guys. Atong unahan ang kuan. Ahos. For videos today guys, magluto ta og ribs nga kaldereta. Nya welcome back di ay sa akong cute nga kusina. Ako rin muhuot, muarang ako rin muarang sa akong kusina nga gamay kaayo. Ato nang gisahon, ato nang ilunod ang humbay. Ito na ilunod ang carrots ug ang patatas guys. Ito na siyang halo-haloon para makangay. Itong takuban para pahumok. Lata na guys ang atong calderetas. Di man morang sa usa, ako lang giduha. Mangaon na ta guys sa ato ang kuan, ato ang calderetas. Naluto na, ready to eat na. Ready to eat na ta. Para guys, nice. Tatak kayo. Lamig guys. Mili tagutan. Lamig kay utan. Kita guys, lata.